Nadakpan ang usa ka 23 anyos nga babay human misuway sa pagpamiktima og tindahan sa barangay Kandulawan, Dakbayan sa Talisay kagabi. Ang nasikop mao si Genevieve Abanyo nga taga Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga nagpakaaron inglong customer ang suspect ug misuway sa pagpalit sa tindahan nga gibantayan sa biktima nga si RJ Memoracion, 27 anyos. Mibayad og 1,000 ka peso si Abanyo apan wa gidayon ang iyang pagpalit. Unya naningil sa 1,000 ka pesos niya nga kwarta. Gitunulan og 1,000 ka pesos ang suspect apan matud niya nga usa ka gatos lang ang gihatag ni Memorasyon. Giilisan na usab sa tindero ang kwarta ug dayon sibat ni Abanyo. Gumikan sa pagduda, gisubay ang kuha sa footage sa CCTV sa tindahan ug nasuta nga giilad ang tindero. Milihok dayon ang mga otoridad hangtod nga nadakpan si Abanyo ug na-recover ang 1,000 ka pesos nga bill. Nahibaw-an nga notado na nga mangingilad ang dinakpan. Nga karon gibalhog na sa bilangguan ug giandam na ang kasong swindling o estapa nga ipasaka bato kaniya.